Gitay-og og magnitude 6.4 nga linog ang sarangani sa Davao Occidental kagabi. Sa gipaygay niya inspeksyon sa sarangani MDRRMO, pipila ka tulunghaan og gambalay ang nakitaan og mga pagliki. Ani a report. Nagdinaganay pagawas kining mga mall goers sa usa ka mall sa General Santos City dihang mitay-og ang kusog nga linog sa syudad kagabi. Nasinati sa Gensan ang intensity 4 nga gikusgon sa linog. Sa supermarket sa laing mall nangahulog sa salog ang pipila ka display. Doon na say bahin sa mall nga nakitaan og liki human sa linog. Every after earthquake, meron tayong ginagawa na damage assessment sa ating mga highly populated na mga areas tulad ng malls. Lahat ng malls is safe naman sila to proceed with the operations. Sa Davao City, makita ang daw pagsayaw sa mga bakal sa ginakonstruct nga building sa usa ka mall. Bisan ang mga kable sa kuryente, daw ginaduyan dihang nahitabo ang intensity 3 nga gikusgon sa linog kagabi. Kini nga mga chandelier sa pipila ka balay sa Davao City daw gisayaw sab sa linog. Sa usa ka restaurant, nakuhaan sa usa ka diner kining mga kabataan nga nagtago sa ilawom sa lamesa dihang nabati ang linog. Nangatagak sab ang mga baligya nining convenience store sa Santa Maria, Davao Occidental tungod sa kakusog sa linog. Hinuon walay nasamdan ato sa insidente ug nakagawas sab ang mga customer. Sumala sa Volts miigo ang magnitude 6.4 nga linog 7:21 kagabi kung asa natala ang epicenter niini sa Sarangani, Davao Occidental. Doon na kinigilawmon nga 139 kilometers ug tectonic ang origin. Nasinati ang intensity 1 kutob 5 nga gikusgon sa linog sa managlahing lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region ug Sacsargen. Tungod sa linog, gisuspinde sa provincial government sa Davao Occidental ang klase ug trabaho sa tibok probinsya karong adlaw aron ipahigayon ang assessment sa mga posibleng nadanyos sa linog. Sumala sa Sarangani MDRRMO, sa Rapid Needs Assessment human ang nasinating linog, dunay mga natalang danyo sa infrastruktura apan ginagmay lang sama sa mga liki. Sa balay-balay sir, doon na po yung mga minor nga mga bitak sir sa mga residential. Pipila lang po sir, maliban ng atong isa ka simbahan sa Alliance Church sa Upper Pali, Barangay Kamalig, na medyo dako-dako po siya. Ang ilang portion sa ilang firewall sir sa may pulpit dapit, nag-collapse yun sir. Doon na sinatalang pagliki sa pader sa pipila ka school building ug flooring sa gym. Among gituyok yun sir, ang 12 barangays karon nagbahin-bahin mi og tulo ka team dito sa Sarangani Island kay compose mo gid mga island. So nanata sa mga 16 ka mga school including elementary and high school. Tanan nga eskwelahan sir, di sa mo ang assessment mura tulo lang kay eskwelahan ang no damage nga reported. Tanan dunay mga nahitabo nga mga pagliki sa ilang mga dingding sa ilang eskwelahan. Hinuon magamit pa ang mga classroom gawas lang sa usa ka gym, diin ginarekomenda nga ibalhin una ang klase sa mga estudyante sa laing makeshift classroom nga padayon pang ginasuta ang kalig-uni ini. Hinuon walay natalang naangin nga tawo sa maong linog. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.